Mani odto taninjo, dami nilaw oy, aron nami akaso gamang nilaw oy. Guys, good morning. Good morning guys, bazog buntag kada tanan. Sa dyan po migluto. So guys, magama mi karon og turon. Lumpia turon. Mani mo gamit guys, lumpia wrapper. Nanay order dani na mo guys. To na ning order. Jag uban na ni mo ibalik sa eskwelahan. Abi ko karon kuan, abi ko og holiday ron, may klase. Naman ay klase, ko holiday ko ni ron. Nag-apa sa kuan. Sa tuan kuan na ron gyud nas kalendar. Kuan ko Sa revolution. kuan na mo koy kuan guys, una ko tanatan og kanang nay kalendar na sa na ba ni oy. Tanaw ko kalendar sa cellphone unsa kay kung man dihay kuan lahi raman sa kalendar bitaw kay katong kalendaryo nga papel o katong kalendar kay naman to'y mapuwa timailhan nga na ay importanteng ko ng adlaw ang buhat guys gihapon nagluto bighapon wara abtig recess oras na hurot na kay dato pala man sa kuan halina naman may kuan pila po. Ang laman, guys. Sa oras gab alas 4 kape na. Alas 4 kape. Nakamata ko alas 3 kape kay ako i-upload lagi gabi pa nang upload nang sa pang maghapon dai ma-upload. Ang ko anan kay rong. Ini yan si Zapadir. Ha? Gagmay tong lumpia ah? Mau di ay kani kay dagko si Jano dagko si Jano nga pagkalumpia wrapper guys ano ngani na riza guys ang porma kamo may ganas mga bata tinanapil indas ubos anira pinataas kamo nila ganahan kay ingkib nila ba crispy ko na may request sa mga chikiting sige pagbigyan. Ito na guys. Turon nga na rin, no? Turon, lumpia. Sakay turon, sabi. So guys, pila ka ni kabukatang nagama pa? 60 kapin. Ano guys, turon. Ito na guys. Yan na guys, nahuman na gazad na magluto. Agamang lumpia. Turon, di ay guys. Turon nga saging. Then dami hapitan unza kay nasa order balik 50 pesos. Okay, so 5 pesos ni mo mabusog na ka uy. Di nakakansis imong 5 pesos. Nauli nami guys gikan og eskwelahan nahurot agamang turon. Sa mag-harvest na pud mi dare sa ang taong kay harvest na pud mi dare sa mga taong guys kay na ay magpa-deliver karon. 4 ka kilo nga taong 3 ka kilo nga pipino. Sa kay pipino kay naa man. Pati mo gabutig upat. Mau lagi kada adlaw man ang ma-harvest na pipino. Munggi kuan. Anam si ja karon di ka dagko ba? Per potos ra mo 3 ka buok 20. 25, 25. Agkarabanto sa naghanag bunga. Sa toy ganahan di mo kuan utan di Daghana ka azo. Padaghan nagladsa sa tangkuan ay batong. Karabanto sa daghana ka bunga Mangud na. Nga na man na. Labi na kay uwan-uwan. Gatang mais basig maaanag na mag-anag ta. Gamating. Sunog si gamating. Sunod daw ma. Karabantos, oy! Kanay karabantos! Dia pa dia. Dia gab, pwede na rin. Mau karabantos! Sagdira na. Kana. Abot na yung kilo. Di kabot, lagi naman. Basta kayo na itong hatid, ki. Buhay pa ito itong suki. Papang. Muna yung magisidling guys nga batong. Ang ko na. Masih jang gisidling kay aron na ami. Uy! Ni nga daot man gituktok manig manok buti.
Na. Walaja na. May panghaon. Kani? Nga kana. Naji ajo bulutak ka sa kuan. Upo. Gahi. Kare ba na taring autanan, adubuhon. Gahi man. Daghan nami kuan, kuha sa mga batong. Daghan nami sidling, ha? Karabantos? Diyan na mga rata. Ano ta? Lagi, tanang ipanghaon, panghatag kay sayang. Sayang. Anak. Hmm. Ugan ba? Sige. Okay, sa dagan nagkuan. Muna yung mga isidling si sa batong. Salami mo gud ag batong. Agkari nga bang batong patang adubuhon. Mag-utan ko ugma. Tang adubuhon kaya sa mga adubuhon ni. Ya, tang adubuhay ba. Kani pwede pa ni dubo. Kari pwede kadyo. Ang adubuhay. Tagdas buyag. Kime. Ajo de kon laro-laro kin sa nay has tiya. Wala ko karabantos. Ha? Wala ko karabantos. Oh. Kanaanan mo kukuha. Na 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 guys. Ito kabuok. Usa. Ang ano sa kuanon kanang naay puungan. Puungan lagi sa abunuhan. Muntaw. Mura ra mang harvest karon guys kay dihas ni Agi na kuan man gud sa harvest na anam kay diha man namalit. Karabantos. Tata. Dakay karabantos. Nay lang harvest nun. Ito na harvestin katong ipang kuan na. Harvest guys, to nang among batong na to o tao nga mo patungugasan. Kani mo panghagliso kay mo na pa niya mga isidling. Pwede pa baka ni pa. Pwede baka ni. Sidling ug balik. Basin ni sagdi na sa mo adyon. Tugmon man din nagliso na. Tugmon sa liso guys. Hotoy. Gamay. Sidling karong duat batong na pudpuhon. Ag batong to ubos basing nanay bunga daghan. Isa. To ubos. Hanggang may pa. Sunod si mana na to. Kadto. Halinan sa tong batong. Agamang mga sidling bago. Mga pangalan kay manso na laman eh. May kuan. Bago na pang tanong. Lami isa sa gliso guys na. Kuan ganang na ay lunot ba. Lami ka pa rin sunuban. Ayan na. Tagman. Mana pa niya mga bagong kuan, sidling, sa batong. Si, nanhabang niya. Utang pa mo ni. Ano? Ano ko na? Kami, apin na utang. Kano yung sidlingay na ni? Ang sidlingay. Baan nagmanok guys, maroon kang pinalit. Maroon pa bagong hinangkan. Ako'y hinangkan guys, ipalit. Diya. Naman to'y pataban piso, baw nawa magmapisa nang uli siguro. Apa? Okay, so dyan na guys. Among bagong sidling. Amo pa ni ibagad. Bugad na sa karong turok ba? Ang pinalit ba? Kulungan. Na guys, mo ni palit na hang manok. Kay pohon, katong net, mo to'y amang kulungan dan nila da. Sinoknok. Guys, sinangkan. Nanay pataban 2 ka piso. Bawa asarag 2 ka piso nang lakaw siguro. Dako man sa buyag. Nagbalik sa dana ija 3. Nan ako'y chicken guys. Kapapagabril naman sa daghang kuan. Hinangkan. Palit ko gahang kaugalingan nga manok. Nan ako'y kalingawan ba. Pohon paliwatan na nagdagke karong dagke pa jang piso. Nyok nyok, di ba kayo maikid? Kasi maikid.
Na, keun si sa buyag. Saan yung kaliwat agab? Ang akong piso, ang akong hinangkan nga dako buyag. Saan hinangkan? Awin saan yung kaliwat na ni? Basilan. Kailan mo guys, kanang manok nga basilan. Mo na dagkeun. Mo na yung hinangkan basilan. Ha? Aga nakapapagabril man na. Manok na sila, medya na. Naghanap sa ginangkan. Mo to yung hinangkan. Mo sa may ganas, kay maglapo may ganas. Adi na ilapo, lauoy na ni. Kaya pilang na nagbatong. Pilag taong lagi, taong batong ganas. Lami ka azo eh. Taong batong ganas guys, tangguanan. Tanan, natay energy, vitamins. Gatang pipino na, pipino na to pa. Kaon. Tulad to, nang harvest man ganas pa pag-abril. Kuan na, kapila na ka nakapang harvest pa. Tulo na no. Katulo na. Mga law, kada adlaw man harvestan kay arong di siya mo dagka kaso bitaw. Kaya dagka na kaso, banga na po siya kuanon. Kanon. Ang sakto sa kadagka Turun. Kuanan? Puno ba yung dagat, mamuti to. Puhon. Dadaan. Puhon, kaluyan. Kay mangunod na kuan may guys makakubkub may sa mga kamutihan March man puhon. Padir. Kanina siguro pa ni unod. Puro ko. Okay. Na guys, maglawoy ni guys. Butangan na magbatong o taong. Mo ni hang gulayin karon. Ganas batong o taong. Para sa mga paniud to. Nalian na magkuan guys. Kay butang na ri pa dara na pang tanga-tangaan. Gulay ta. Apila karabantos. Kari na tulo ka buok. Kaya mo? Okay na? Ang kandar. Basa. Lauoy. Apila naglauoy. Pati karabantos. Yes, naka-ready naghanglaw uzon. Batong, karabantos, o taong. Jakere. Ganas. Gatang panakot nga lami. Nja di apod may kuan pipino. Okay. Bukaw naman siguro na eh. Uy, bukaw naman dahil ni. Tesa. Bukaw na. Bukaw na itong ininit. Panakot to na. Nara ko maglauoy guys. Nagsabaw kaya lami ihigo po gang sabaw. Okay. Wahin na ang ganas guys karon kasi siya ma-overcook. Lunod ba andyan patataran ra lami man siya kuanon kanang di kadyo lata pagka luto. Wow, kalami sa mga nilawoy. So lunod ang haring ganas guys. Right, luto na gamang nilawoy guys. Para paniud to. Yummy. Ganas, batong, talong, karabantos. Kayami guys. Paniud to na meron. Jadi may amang ginamos. Tapos luan natin ni ginamos ron. Yeah guys. Dana guys, sagatang nilawoy nga lami kaago. Dana guys, maniud to taninzo. Maniud to taninzo guys, dami pipino nga arang lami agi kana sa mga garden guys. Dami ginamos nga gibutangan og limonsito kalami. Og kinalamian nga nilawoy, maniud to ta everyone. Maniud to guys. Maniud to ta kalami sa mga nilawoy. To ta guys, arang lami akazog pipino. Tamis. Fresh manggod ka. Fresh ko kaado ba? Gulay Kim. Batong mo? Samawa ako. Batong di ay. Samawa kay mga kabray. Ganas. Gusto kong sabaw. Ang lami akazo yun.
Harap ang ginamus. Sandaan na sabaw. Ginamus guys. So, naingan ni ba ginamus? Awan sandaan ma. Higop. Kado. Naminig na Guys, gawi guys, kami guys. naminig na ikuan pa. Saging po. Kami mukbangan. Sibuyas. Nami na. Pabright na. Sibuyas. Marami pa itong gulay ba? Matulas. Hmm. Paboy. Pink. See? Bakagod naman yung isda yung ano yung isda may Bakagod. Haba mo mabakling. Susu. Mother. Hala, nasaga. Yeah. Okay na? Nakado. Tanan ko kaning ganas guys, itus lang na ginamus. Ang ganahan. Kumaon. Kami ang asak kids. Kutilaw na ko. Kahit pa kumatay lamig. Kasi makabreak ba? Ang gulay, makabright na mga gulay. Isda. Bright food. Karni food. Magsa. Nagtara ng karne. Ikadaghan-dagham. Guys, no.